Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining adlaw nga Sabado. Uban kaniya padayon tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan o alang sa pagkasulbad nining pandemic COVID-19 o alang usab sa tanan nato mga benefactors, mga donors nga hatagan sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan karong higayuna. O garon maandam tas pagsaulog nining santos nga misa ato rong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanhamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan o mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa gibahin-bahin ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa kaytas-an, nagdala siyag daghang mga bihag o gihatagan niyag mga gasa ang mga tao. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya? Nagpasabot kini nga mikunsad una siya, sa ato pa, mikunsad ngadto sa kahiladman sa yuta. Bosa siya mikunsad, maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron mapuno ang tibuok universo sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimog mga apostoles, ang uban mga propeta, ug ang uban mga ebanghelista, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo. Ug magkahiusa kitang tanan sa pagtuo sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita ingon sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbongon mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa tanghaga nga ilang minugna. Hinunua, pinaagi sa pagsulti sa matuod, uban sa gugma, kinahanglang motubo kita sa tanang paagi, ngadto kang Kristo nga mao ang ulo. Ubos sa iyang pagbuot, magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas, ug magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan ni ini. Bosa kun mulihok ang tagsa-tagsa kabahin, sumala sa katungdanan ni ini, ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on pinaagi sa gugma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo, ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong mga ganghaan, o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad nga pundok sa kahiusa. Mangadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna may usa ka tawo didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod niadtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Hesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoy igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, "Tan-awara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa, putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasagdi una sir, bisan niining tuiga na lamang kay akong libutan og kubkob ang punuan og unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ang mga mensahe karon sa atong pagbasa og sa Ebanghelyo, mga nindot kaayo nga kamatuoran pero lisod sad nga mga misyon. Unsa man ang kamatuoran nga kita di aing tanan, matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, mga bahin sa usa ka lawas nga mao si Kristo. Mga bahin ra gid ta.
lawas nato ba? Kakita mo sa inyong lawas. Unya gidugtong kunuta sa mga lutahan. Mga lutahan. Ang kamot gidugtong sa lawas, mao ni lutahan. Ang tudlo gidugtong sa kamot, ni asay lutahan. Di ba usahay kani atong lutahan mo dali kayong balik. Na siya. Luta-luta ba? Unya lain-lain og katungdanan matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa. Unsaon man pagpatubo ang lawas, kun ang tanang bahin sa lawas mubuhat sa iyang katungdanan. Na ako no'y pastor, na ay magtutudlo, na ay ebanghilista, na ay propeta, na sa tingali lawyer, na ay doktor, di din na sila apil. O ito ba? Apil. Na sa tingali nurse, na sa tingali panday, na sa engineer, na ay architect, na sa interior designer, no? Na sa accountant, na sa secretary, tigtay pragid iyang function. Oh, kani nga tong parokya nahitabo man ana. Kamo oday mong muhimo anang stained glass. Kamao dili. Mabuak ra na, perting mahala ana. Kamoy pataoron ana. Kinsa may kinabrayta nato dinhi, isang kamot kanang summa cum laude gid nga ni graduate. Okay, isa. Di man ko summa cum laude ay ngora ko kinsa dinhi. Og naay summa cum laude, i-challenge ta mo. Kamao mo muhimo anang grill kanang hagdanan padong taas. Di mo kamao. Bisag ka na lang. Di mo kamao. Ngano man, kay di ba na ninyo function? Ako, sige ko gwalay dire, sige ko yaw-yaw. Di jud ko kamaong mulungag anang simento nga porting lingina sa atong San Vicente Ferrer nga stained glass. Di ko kamao na. Kana anong mga lingin, kamao ko mukolekta na mga lingin ba? Apil sana ka ng mga square nga parihaan ng stained glass, no? Mga square na, o rectangle. Kana, kamao ko muhapni gana. Flag bugat-bugat og jutay. Pero paglingin anang simento, di ko kamao. Pagkonektar aning kurente diri gikan niya musiga diha usa ra imong tulpokon maniga ng tanan motingog ding niya, di ko kamao. Nagkinahanglan ko og sound engineer, nagkinahanglan kog electrician, nagkinahanglan ta sa usag-usag. Unyag pamutlo na nato ang kada koneksyon nato, kontrahon na nako ang electrician, papahawao nako ang engineer, pamatyo nako mga panday. Ang mga mason isud nako nga to simento panglumsa nako, mamugna pa ning niya. Nya ang tigtaod sa stained glass dad-on nako to ihug nako nga ris obos. Unsa mo mahimo pa ng stained glass diha? May okay na kahibaw mo. Unya ron kung magsinigahay na mo sa imong matas, imong silingan, nya plumber ra ba to siya? Maura ba to'y tigtaod o mga tubo, tigayo anang tubo, nya imong sigahas, imong mata, imong awayon, tungod lang, kay nilapas og jutay iyang koral sa utlanan sa imong yuta, magkahiusa pa mo. Nyag maguba ang imong tubig, ang linyas tubig, makasangpit pa kaniya. Mao na. Kung sigihan imong paningil tong utang at tong imong silingan, unya carpenter ra ba to, tigayo tos mga balay, ana tigtaod atop, nya imong gisigag paningil hangtod na gyud imo na gyud gikasab-an kay wa gyud taon kabayad kay pila ra man say sweldo sa aning ni ang carpenter nya napag nagkasakit-sakit nganlan pa nimog bagag naong deportinan yung kontraha. Oy karon kay ang imong balay na damagan man sa usa ka sakyanan, nabuslot man, bungkag gyud ang bungbong, kisa may imong sangpiton nga siya ra may panday na porti man ninyong awaya. Sa salaktod pagkasulti, likaya nato ang makaguba sa atong koneksyon. Kinahanglan gyud maning kamuta nga every person na agyoy koneksyon nga rinato, belonging. Mo na ningon si Kristo diri kadtong gipamatay ni Pilato, kadtong natumpagan story. Nagtuo mo nga mas makasasala sila kay kaninyo ug di mo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay sad mo sama nila. Ang punto ni Kristo, ang sentro ni Kristo,
Kana daing sala mga igsoon, kanang sala mao nay virus nga moputol sa atong koneksyon. Nay panahon nga ang computer bisag unsaon nimo og tulpok din agyud mo function. Tawgon dayon ang computer technician, moingon dayon, oy nabutangan manig virus pader, ato sa ning limpyuhan ha. Daghan man kaing virus pader, ato sa ning i-reformat. Ana, kinsay mo buhat? Ang technician. Ngano man di naka-function ang tibuok computer kay nasudlan og virus. Ngano wa man motunga ning atong cook karon orang atong sakristan mayor, ngano wa man motunga? Kita pa mo sa atong sakristan mayor. Basig i-deliver na to dire pa do. Wa na motunga. O ngano wa siya motunga? Na virus ang iyang panit, na allergy. Di na ang tibuok lawas, di naka-function sa iyang katungdanan diri kay naalay iyang naong ni burot-burot kay naay allergy. Nakita ninyo? Og naay virus nga mosod, ang tibuok lawas di na productive. Unya ra ba ang tao ra bang dili productive? Matod pa diri, aw ang kahoy nga dili na mamunga, putlon og isugnod kayo. Wana, patay ito sa kristana to. Muna, aron matabang siya, akong giingnan pahuway ha, pahuway. Nya unsay mga tambal nimo, ana, patambal dito. Kuan, kuha lang diri kay di daghang kolekta. Kuha lang ha. Ato ning ipatambal. Nya para palit lungon ha, nam say St. Peter, kuhaan na mo. Kuhaan na mo daag St. Peter, among gipapirma. Pakuha ig St. Peter be kay parang simbako dayo mo kuan kay pila ra masay pagmisa libre naman. Na masad mi agent St. Peter na. Nya siya rasay manabtan, awana package na. Magtinabangay lang ta ba? Magtinabang. Wow na siya. Nakakuha na mo? Sungilad kaayo kung magpadala ta sa sala, labi na ginang sala sa panag-away, binungulay, sinahay, igihay, musud gay na mga salaa. Basin ang atong nahinginlan sa atong kinabuhi, mapuslanon sa atong kinabuhi. Labi na gyud ang imong gihinginlan, ang imong bana, mapuslanon kay na nimo magabi. Nga risk adlaw. Og ang og imong hinginlan pare, okay ra. Pero mapuslanon ba yan na igdayon nimong kamatay, maubiya na imo pahid og lana nimo. Mausa na imo bendisyon o mo paason nimo dire. Ayaw gid tawag kontraha ang pare. Ako sad, di sa nako kontrahon ang madre, nga naman, mauintaw na tighugas na mo kung maparalyze na may kugihan kay ng madre mo, limpios pare. No? Ini ka paralyze, pero di pa may paralyze, mulihaim na sila. Hadlok man. Mamaak yan yung pare usahay. So muna, ayaw gyud kontraha. Diri ni ingon dayon ang tag-iya sa hardin, putla na lang ning kahuya. Unsay gibuhat sa tinuod nga hardinero, ang hardinero dinhi mao si Kristo. Siya mo'y hardinero sa atong kalibutan. Tingali daghan na kay higayon nga niingon ang amahan, patyar ko na siya no god. Ano ni kapuslanan ng paria? Mga 10 years ago ba? Sige mla nagreklamo. Nga niingon tingis Kristo, ay sa ipapatay pa dirha. Ako sa ni siyang alimahan. Og mausab, og mubunga na, atong buhi og dugay-dugay, og dili, hapot lang na. Uy, ni bunga man, gamay. Karon ni bunga, na. Putol na ni ugma. Taka siguro. Mauna ka ng mga addict, ka ng mga drug addicts, na atay rehab center. Aron tagaan nato sila og pagbati nga you belong. We care. Di ba? Doon ako dito yung nabasahan gabi nagmisa ko og kanang minatay nga suod yun kay nako. Nabasahan ako dito sa dako kayong pader. Drive safely. Acro cares. Acro ba? Kailan mo acro? Kanang fraternity ba? Naku, ako, wabang gani ko kaingon, Siano cares. May pang-acro. Yeah. Drive safely. Dako kayo ilang gikuan. Drive safely, acro cares. Nya kamo, do you care? Ha?
or you reject? Kung naaroy bangawat sa inyong balay nga adik, nya gilungkap gyud inyong balay, do you care or reject? Sige, tubag. Karon ra bang Domingo, Prison Awareness Sunday nga celebration. Ugma. Do you care the prisoners? Do you care the drug addicts? Do you care the homosexuals? The LGBT? Do you care them? Maura ba nagubot karong isyu Santo Papa? Daghang kinangutana nako, Father, unsa may imong opinion aning gisulti Santo Papa nga mo suporta man siya nga tagaag balaod ang legality sa union sa homosexuals kanang same-sex marriage. Sakto pa ni. Nako pangutan ang Santo Papa nganong ako may imong pangutanon. Himuon man kung Santo Papa, wa magay ko mamonsinyor. Ako na nay pangutanon. Pero kay namugos man gyud, ako sa siyang gitubag. Nako sa nabasa nako sa statement sa Santo Papa, wa gid siya moingon nga dili sala ang homosexuality. Dili sala ang same-sex marriage. Wa gid siya mosulti ana. Mao bitang niingon siya, tagaan natog higayon nga mabilong sila sa society pinaagi og legal law. Legal, dili moral, dili sacramental nga aspect. Kaya di man gid sila madawat nato sacramentally and morally. Mangita tagpaagi kanusa sila makonek sa society. Legal. Kanang kaslon mo, kay bao mo nga duha ka book effects ana? Kay bao mo? Wa. Naanay legal effect o sacramental effect. Inikasal ninyo sa simbahan, duha ka buok ana ang nahitabo nimo. Legally, you are married, and sacramentally, you are also married. Mag-civil married ka, you are only legally married, but sacramentally not married. Unya, kung magsige mog sex, og ari ka sa simbahan, ingnon dayon ka, you are living in a sinful union. Sinful. Kaya nga naman, wa man kay sacramental kaning legality. Or wa kay personality nga gitawag nato og sacramental. Nya ari man ka makasa sa moral. Sa legal, di ka kasa, kaya nga naman, legal naman ka. Sa balaod nga legal, di na dyan ka kasa, pero inigabot nas moral, munang natay panultihon, not all legal moral, and not all moral legal. Ang gi-highlight sa Santo Papa, ang legal, at least man lang, masuod sila. Unya, kung masuod sila sa legal, adto ta dito magdialog, mag-abot naman ta. Unyag i-reject sila sa simbahan kay di gyud masuod ang ilang union. Nya i-reject pa gyud sila sa legal. Asa man sila koneksyon? Di ba? Aka mo diyang mga nagpuyo-puyo, hinginlan dahil mo na ako din simbahan. Uy, kuliktahan gyapon ta mo. Nya ako ra mong ingnon unsa day problema di ay nganong gapuyo-puyo mamo. Pero respetuan ta mo isip husband and wife. Respetuan dawaton ta mo. Pero ingnon ta mo nga sala bay ana unsa day problema nya moingon dayon to silang nagpuyo-puyo ato kay among kwarta Father lisod gyud kay 5 na gud na among anak nya sa una siging unya-unya hangtod karon wa na gid may kwarta Father lisod man ipakasal sa simbahan Father oy kay mahal man nya moingon dayon ko nganong mahal man nga pwede ra man kun tagaan ninyo 500 insa unya Father akaslong ta mo gitagay kong 500 be kaslon ta mo ako'y process tanan total 5,000 ra man ay magasto sa process tagay lang kong 500 insa niya Father alkansi ka nako adili oy kay human ninyo kasal magsige naman mog simba mabawi ra na di ba mga lawat pag yun mo nya di mo mubayad ang inyong gikalawat ang mabawi ra na sige na pakasal 500 bayad insa wa man may 500 Father ako na lay bayad libre mao ra din ay problema libre honta mo
So ana diha ang dialog. Pero kung di ko mudawat nila, moingon ko, puyo-puyo na sila, bahala lang kinabuhi nila diya. Di ko mangilabot ana nila, awa na may dialog. Kaya moingon sila, pare buangon ay. Siya ba diri sa among lugar? Siya ba sa among lugar? Nya siya diya magsigkundem, siya ba diri? Kaagwanta ba siya? Para ko dako gud pare ko moingon ko ron sa usa ka lalaki nganong ga premarital sex mamo. Isa ikakunoy ko yung gani akong uyab perting gwapaha pa der. Kaagwanta ba ka nako? Sige pasuway gamay. Bisag 2 nights lang akong i-probe nimo nga pareha di ita. Di magwanta oy. Di ba? Ano timingan ka? Para sa imong lawas, kani imong lawas ron, panalitan imong tuong pranako dia. Gakuha ko sa kaning katong higot, akong gilaksi sa akong tuong kamot. Pagkaibot nada ang lansang, igo akong kumingking, di ani, porting dugo. Di gaana nako, akong gibugkusan, gaana na ni. Og moingon ang wa, ganon di man kamulihog dato, ikaw ba diri? Ikaw ba rin nasamad nako? Ay kog hasol-hasol na, o karon pwede na gani mo kuwag kutsilyo, putlo niyang wa. Kay makalihok naman, kay naayo naman, pero ni agi og standby. Magsinabtanay ta, magdinawatay ta, bisag ka ng kawatan, pasudlas inyong balay, tanawa ugma, din agi na mangawat. Nga naman, unsa pa may iyang kawatong na naman siya sulod. Unya, pasudlo ninyo, dili. Og di nyo pasudlo, sige rin nagpangawat, sige rin nagkat-kat kural, pasudla unsa pa'y kat-katon na nasulod, sige nila nagpamaligya. So ang resulta, mahimo na siyang sales agent nimo. Din anak kawatan sales agent kay daghan man sa kagibutang sa imong balay nga mabaligya mo nang iyang gipamaligya kay niingon ra ba si Kristo aron makasud mo sa langit ibaligya ang tanan og ihatag ngadto sa mga kabos di ka malipay nga makasud na kas langit tungod sa kawatan nga gipasud nimo sa imong balay. Wagin mo kasabot manindog na ta. Mga igsoon sa tibuok natong kasing-kasing og huna-huna atong ipadangat ngadto sa Ginoo nga mapaubsanon ang atong mga panginhanglan ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga magpabilin siyang lig-on ug matinud-anong magbalantay sa katawhan diha sa pagtuong Kristohanon, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga kadagkuan sa nasod, nga maghari na ang gugma, kalinaw ug kaangayan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong giplano o gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga mipanaw na sa laing kalibutan nga ang kahingpitan ni Kristo ila nang maangkon. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom o mahigugmaon nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo ang among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Sa
sa kamatay. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit non nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine unity. Diyos nun nga kahiusa. Unsa ra may atong buhaton para ma-maintain, ato lang yung i-welcome ang matag tao nga ma-connected sa atong kinabuhi. Bahala nag-unsa na siyag klase. Nya later on, mahimo na mong usa ka lawas mahimsog. So, karong hapon alas 5:30 mao ang misa ni Father Leo Archie, ang atong former deacon dinhi. Niya giawhag mo nako nga kung makabalik mo dire atong tambungan ang iyang Thanksgiving Mass sa atong parokya. So sa man nga na-quarantine man siya mao tong nadugay-dugay, pitsa 4 man tato. So pitsa 24 na lang, napunag 20 ka adlaw. Ambot buhi pa baka na siya ing sunod 25. Pero sagdi lang, ato yang pumakantamisa siya karong hapon. Niya, ang mga pamisas, mga kalag, mga envelope, ato nang gipamutang des lingkuranan. So kung gusto mong mupamisa sa mga kalag ninyong minahal, kuha alam mo ng envelope, swati ninyo, niya ibalik lang niya dire, either atos opisina or ihogra ninyo anang ato mga boxes diha. O niya, kung nasan mo yung mga silingan or mga paryente nga gusto niyong hatagan, ana, pwede sad mo magdala. Ay lang nag-i-sugnod kayo ha, kanang ihaling. Okay, magabaan man sad mo ana. Mas may pagsudlan nga ihatag diri kay makagrasya mo. Ang ato ding update sa nahalin sa atong gipamaligya nga 3,500 slots nga tag 1,000. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 2,117. Daghan na. Gamay na lang yun hebili, no? Ang available slots nato 1,383. So first come, first serve.
Ang unang makapalit, malangit. Ang maawahi, purgatorio. Ang di gyud mo palit, kay bawo na mugasa mo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.